Hi guys, welcome back to my channel. So na-request nga magpatugdo daw or mag-share daw ko yung sa daw na ako pag kilay, no? Marunong siya lahat. Akong i-share kami insa po na. Pagka na siya, wala dyan ni siya, wala ni nakabutong, no? Sadyang baga-baga, ano dyan ko kilay. Mga siguro nga, dali ra. So, kani akong itudo kay kana bitong pang kanang dinalian. Maraming siya nga ako ang pang adlaw-adlaw nga dinalian nga kilay. Wala na ako ga-drawing sa akong kilay. Akong ginabuhat is ning ani na. Namson, ano gid siya? Ning ani na ako siya brush na ako siya sa sulod. Dayon. Akong ginabuhat is yana lang ako siya. Sakit sa nagmulisod ko. Okay. Site nga nang kumuram pa. Ako siyang gamitan na gato angle brush. Ginadrawing yun ako. So after kaya wala man ko yung brow gel. Ang akong gigamit is mascara para dali bitaw. Paano man yapon siya guys? Sa kwan ba, hak-hak na naman. So, ano na? So guys, mauran ni siya akong gibuhat sa akong kilay, no? Hindi ba? Siya feather po. So, mara to guys. I hope nga namoy nakatunan. Please go like and share. Subscribe na lang po guys. Thank you. Bye.